Naa ko'y challenge, no, sa taga Romano Katoliko, labi na kang Pare Darwin Gitgano. Kung tinuod nga tinukod kamo ni Kristo, founder ninyo si Kristo, ipakita sa amo ang rehistro sa inyong simbahan nga giparehistro ni Kristo diha sa gobyerno. Pakitai kami sa pirma ni Kristo nga nagpamatuod nga siya inyong founder, nga si Kristo mao nagtukod yod kaninyo. Kay kung dili mo makapakita niya na, mga kaigsunan, matawag ka nag piki ang inyong simbahan. Kay mintras musaka si Kristo sa langit, kinahanglan isipti mo daan niya nga dili matawag og piki ang iyang simbahan nga gitukod dinhi sa yuta. Kung tinuod nga tinukod mo ni Kristo, ipakita sa amo. Kining video nga atong nakita, video ning gi post sa usa ka member sa Seventh Day Adventist. Siguro gi-post nila ni tungod kay nadesperado na siguro sa mga butang nga gina-question sa ilaha, ilabi na sa rehistro sa ilang iglesia, kay syempre sa rehistro man gud is makitaan man gud kung kinsa ang founder, ano sa nagsugod, asa dapit nagsugod. So ingon ana ang dagan kung rehistro na pangitaon. So syempre ang mga Defensor Katoliko, pag oras og mangutana o dito sa ubang mga sekta o laing mga sekta, syempre ang atong basis, usa sa atong mga dagko nga mga basis, kanang rehistro. Ngano man, again, mo na ang detalye sa kasaysayan, sa pagkamugna, and at the same time sa pundador o kinsa gyud nagtukod anang maong punduka. So kini nga to ang amigo nga member sa Seventh Day Adventist or defensor siguro ni sa Seventh Day Adventist. Ang iyang presentation, duha ka butang nga tawag ining nagkatawa ko. Number one, pinakauna, gihimo niya nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana pareha sa ilang pundok nga subject sa balaod o gobyerno sa tao. Ang simbahang gitukod ni Ginoong Kristo according to Prophet Isaiah, Isaiah chapter 2 verse 2, in Daniel chapter 2 verse 44, ginharian ni sa Dios. Dili pwede nga ipailalom sa gahom sa gitawag og tao or mas mahimong mas labaw pa ang gahom sa tao kaysa sa iglesia gitukod sa tuang Ginoong Kristo. Remember, ang founder ang ato ang Ginoong Kristo eh. So, kung si Kristo ang founder, wa gyud makalabaw ang gobyerno kang Kristo. Ngano man kay according to Saint Paul, siya ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. So dili pwede nga ang gitukod sa hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo imong i tawag ining ipailalom sa balaod o tawag ining panggobyerno sa tao. Dili pwede. So dili nila pwede nga ipahaom or ipareha nila ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gitukod ni Kristo og kining sekta nga ilahang tawag ining gipasakupan, ngano man kay dili man pareho. Tungod kay ang sektang ilang gipasakupan gitukod og ang mga Amerikano, subject sa balaod og panggobyerno sa mga Amerikano. Ang kang Ginoong Kristo dili subject sa gobyerno ni tawag ining subject sa balaod sa Israel, kung dili subject siya kang Kristo. So dili pwede nga si Kristo ipailalom sa balaod sa gobyerno. Dili na pwede. So dili pareha kay ang founder sa Seventh Day Adventist, giangkon na gani sa ilang pastoy nga tawag ining si Ellen G. White, Joseph Bates ug si James White. Di ba gyapon naman ng Mr. Bacalares? Then number two, ingon pas ng Ginoong Kristo, ihatag kang Cesar ang iya ni Cesar, ang sa Dios iya sa Dios, di ba? So ihatag kang Cesar or sa gobyerno ang iya sa gobyerno, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Nganong ihatag man sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang iyang kaugalingon sa gobyerno nga dili man siya ilalom or dili man siya subject sa gitawag og gobyerno sa tao? Iya man siya sa Dios. Man ang Iglesia Katolika Apostolika Romana wala marehistro. Ano man kay ang Dios may tag-iya. Ang Dios ang tag-iya ba, kumbaga. Siyempre, di nimo pwede ipailalom sa balaod sa tao. Kanang Seventh Day Adventist, kuan man gud na sila, kanang ilalom sila sa balaod sa Amerika. Mananaa sila gitawag og Articles of Incorporation. So kanang Articles of Incorporation diha nalatid kung kinsang founder, ano sa nagsugod, unsa ilahang balaod ug uban pa. Kana. And naa pa day isa, tawag ining ikatulo nga punto nato, mga higalag, mga igsuon. Ang Simbahang Katolika dili pareha sa Seventh Day Adventist na sekta. Buot ipasabot, mga fundamentalist kung baga ba nga nimbuto lang, mura ni salingsing lang sa usa ka tawag ining grupo nga ni si Akrapod. From the main line na tawag kini nga Protestants. Ang Simbahang Katolika manggod, para sa kasayuran sa tanan, ang Simbahang Katolika usa ka nasod. Usa siya ka tawag ining estado kumbaga. Dili pwede nga ang usa ka estado, usa ka nasod, iparehistro nimo ilalom sa balaod sa usa ka nasod. Dili pwede. Mao nang dili pwede nga tawag ining ang Simbahang Katolika iparehistro sa Pilipinas o iparehistro sa Amerika, ngano man kay ang Amerika ug Pilipinas, apil ang Simbahang Katolika, sa secular concept o sa secular and legal presentations, pantay sila, equal. Ngano man estado man, nasod man, ang ilahang tawag ining degree equal. So dili pwedeng iparehistro sa Simbahang Katolika o kang Kristo nga tawag ining pundok, legally speaking ha, dili spiritual kay di man gyud makalaba ang gobyerno. Legally speaking, dili gyud pwedeng iparehistro ang usa ka nasod ilalom sa gitawag og balaod sa usa ka nasod. Dili na pwede. Mao bitaw nga ang Simbahang Katoliko, para sa aning amigo nato nga Seventh-day Adventist nga wa kabalo ana, ang Simbahang Katoliko naay papal nuncio sa Pilipinas. Kung ato ang itandi sa tawag ining mga political representatives from sa atong nasod padulong dito sa laing nasod, gitawag na siya ambasador. Ngano man kay again, giila sa Pilipinas nga ang Vatican, ang Simbahang Katolika, usa ka nasod. So mao nang dili niya pwedeng ipamugos, nga iparehistro ang Simbahang Katoliko sa balaod sa Pilipinas, ngano man kay ang Pilipinas ug ang Simbahang Katolika, legally speaking, ang sekular nga pangunahuna, pantay siya. Mao nang dili iparehistro. Mao na nga sunod gani og tawag ana mag-challenge challenge, magtuon ba kay lisod man gud kaayo nga mag-challenge challenge ka niya kung man mahimot ang kataw-anan sa kaulian ba, ano mahimot ang kataw-anan, ano kabalo sa background nga pagka man itandi pa gyud nimo ang usa ka butang kanang inyong tawag ini nga pundok sa Simbahang Katolika nga kalayo ras tinain ang inyong pundok. Ang inyong pundok gitukod nag Amerikano. Incorporated ba na ang Simbahang Katolika? Dili man na incorporated, ngano man kay sumala pa ni San Pedro, sumala pa ni San Juan, kining maong simbahan na balaang nasod. Kay nasod man, so di nimo pwede iparehistro sa usa ka nasod. Di pwede. So mao na, mga sira, katong atong amigo, katong challenge challenge nyo dili na ma-apply. Nganong wa marehistro? Kay gimbut-an ni Kristo nga dili iparehistro ng iglesia. Ngano man, according sa atong Ginoong Kristo, ihatag sa Dios ang iya sa Dios, ihatag sa gobyerno ang iya sa gobyerno. Kamo kay iya man mo sa gobyerno, mao nang rehistro mo. Ang Simbahang Katolika kay iya man sa Dios, mao nang wa na parehistro. O di pod makapugos ang gobyerno, ngano man kabalo ang gobyerno nga kining mong iglesia ha, wa pay gobyerno naa na, and at the same time kabalo ang gobyerno nga kining moong iglesia iya sa Dios. Okay?